Mayong buntag, kabaysayan og Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa nag-inusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kininyong walagad si Pagtuki Tats Samson, makiguban kaninyo sa usa ka oras ng pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Mayo 2 karon, no? Unang Sabado sa bulan sa Mayo, mga higala, 2015, o ang atong pagatukion mahitungod sa datos ug ang cervical cancer. Again, ang atong topic karong buntaga mao ang datos ug ang cervical cancer. Apan sa dili pa mo padayon, tuguti na ako sa pagpangayog katahuran sa pag-usab kaninyong tanan nga suki kayo nato nga nagsunod kanunay ni atong programa, no? Labi na gyud diha sa atong mga kasilingang probinsya, no? Unahon nato ang probinsya sa Leyte, ang probinsya sa Negros, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros, ug ingon man usab sa pipila ka bahin sa Mindanao area, mga higala, ug ingon man sab sa atong mahal nga Sugbo, kaninyong tanan maayong buntag. Usab sa atong mga suki kaayong nagsunod, labi na gyud sa atong mga nanay, sa atong mga kaigsuonan nga taxi drivers, bus drivers, tricycle drivers, ug uban pa, no, nga nagsunod gyud kanunay nga way sipyat, no, nga nag-uban kanunay ning ato ang programa. So once again kaninyong tanan maayong buntag, no, diha sa Lahog area, diha sa Tinaagan Naga, og ingon man sab sa atong mga kaigsuonan dito sa Bantayan og sa Camotes Island, no. Once again maayong good morning. Nindot kayo, no, ang panahon nato sa gawas, no. Medyo murag makaya ra ang giiniton. So minaot pud ta nga ang ato apong topic karong buntag na pod, no, ka init sad sa ato ang diskusyon kay labi na gyud, no, kung mosulod na tag Mayo, ana na dayon, magsaulog na dayon ta sa kanang atong mga importanteng mga selebrasyon, no, labi na gyud sa cervical cancer, mga higala. Kay ba mo nga ang pagtuon nagpakita nga ang cervical cancer is the second most common cancer afflicting women worldwide, with about 500,000 new cases and approximately 250,000 deaths each year. Dinhi sa ato sa nasod sa Pilipinas, adunay estimated 12, no, 12 ka Filipino women die due to cervical cancer each day, ha? 12, no, ka mga kababayan nga mamatay may tungod sa cervical cancer kada adlaw. Because of this reality, various public and private institutions are geared towards the prevention and early detection of women from developing cervical cancer. As May is the Cervical Cancer Awareness Month, ang pangutana, mga higala, what do we need to know about it? Is it possible to lower the risk of acquiring cervical cancer? Unsaon ka, mga higala? And what must be done to eliminate the identified barriers for prevention and cure with regards to cervical cancer? So mo kini, mga higala, nga to ang sayran, no, gikan sa itong mga bisita karong buntaga, no, kompleto na. So di na to langanon sa pag-introduce ang ato ang mga bisita karon. Unahon ako sa pagpaila, usa ni siya kanang ubigay ni, mga higala, way lain kundi si Dr. Loreline Hamoy. Yes. Doc, mayong buntag. Good morning, sir. Unya, Doc, ay kalimot gyud, Doc, pag greet sa atong mga ato ang mga mahal sa kinabuhi, atong mga kaubanan sa buhat ug ingon sab atong mga higala, no? Yes, Doc, go ahead. Sa tanang mga naminaw sa atong programa karon, maayong buntag kaninyong tanan. Hinaot pa nga ang atong pagtuki karong buntaga makahatag og impormasyon para sa atong mga kababayen-an, especially katong dunay mga risgo sa cervical cancer. Kay nag-celebrate man ta karon sa Cervical Cancer Awareness Month. So karong adlaw atong i-launch ang atong opening. I hope nga maka-join ang mga tao nga interesado, no, sa pag-opening nato karong hapon. Natay lantern walk at 5:30 p.m. Okay. So, karon, no, taod-taod ato nang isigutan ang detalye ni ana, Doc, no. Unya, lain pa na kung ipaila, lain sa ning doktora, no. Si usa sa ni siya kaubigay ni, mga higala, si Doktora Hara Jane
Fetal Vero, no? Taod-taod siguro atong makuyog ni si Dr. Harapod, no? Unya, kini siya, akong ipaila sunod, usa ni siya ka cervical cancer survivor for more than 10 years, no? 10 years mga higalang survivor ni siya. Wailain kundi si Ma'am Lorna Berondo. Ma'am Lorna, maayong buntag, ma'am. May buntag po da, sir. Okay, ma'am ay kalimti ha, nga itong mga mahal sa kinabuhi og mga silingan, og mga higala. Yes, ma'am, go ahead. May buntag di sa mga atik paminaw. Ni ako karon, taga-Pahak di ko, Lapu-Lapu City. Pero before, sa pagdiagnose nako, diri ko nakapuyo sa Villa Gonzalo dos. Kanya, daghang kayong salamat po sa nagpaminaw, hinaot pa unta nga kini akong ihatag nga katinawan bahin sa akong gibati no sa una. Hinaot pa unta nga makadugang kaninyo o kanang dugang impormasyon para usab kamo ma-aware sa cancer, cervical cancer. Daghang salamat. Okay, so murag taga-radyo mga higala, no? Intro pa lang ganito, murag wa na. Murag taga-radyo na mga higala. Okay, so Sir Ronald, no? Ang ato ang usa sa mga kauban nato sa buhat, no? Usa ni siya ka program coordinator sa Rafi Eduardo J. Abitis Cancer Center, Wayline. Ang atong suki sab ug ato sang usahay mo pagtuki sa ni siya si Sir Ronald De Los Reyes. Sir Ronald, tigtukitats may buntag og sa atong mga kauban karon diri sa studio sa may buntag natong tanan. Sa atong mga kauban sa buhat sa Rafi di ay may buntag og sa labi na sa Idja kay naray mga kauban na silang ayan og si Jobin og si Timoy nga nag-andam para sa tong kalihukan karong hapon dayon may buntag natong tanan. Amo masiligan diha sa Buntawi may buntag ninyo tanan. Yes, maayong good morning. Onya Sir Ronald atong ipailang atong kuyog atong partner. My partner, no? So, yes, Sir Ronald. I-mention. Kaya dili ko na siya. Atong kauban sa buhat diri sa nga kuwangin andam og tagana ni Pirmi labi nag ko maghisgota og kining atong kalihukan kabahin sa cancer sa dili lang gani sa aktibo sad kayo. Yes. Si Miss Amy Aquino sa She Matters, Miss Ames. Yes. Maayong buntag kaninyong tanan mga listeners. Yes, no? Okay. Sa She Matters. So mo na sila mga higalang atong mga volunteers, atong partners, nini atong kausa, no? Sa paghatag og edukasyon, no? O atong advokasya kabahin sa cervical cancer. Now, di na to lang anon, no? Una na to dayong sayran, no? Gikan sa atong mga physicians. Una sa tanan, Dok, unsa magid cervical cancer unya who are the most vulnerable, no? Nining maong disease. Ang kaning cervical cancer, isa ni siya ka cancer, isang klase sa cancer nga makaapektar sa kwelyo sa matres o sa kababaye. No? Makuha nato kini siya sa pakipaghilawa sa usa ka tawo nga adunay impeksyon nga human papillomavirus. Ang human papillomavirus usa ka common nga impeksyon nga makuha sa pakipaghilawas. Aduna kitay 100 ka klase nga virus pero ang type 16 lang ang moy napamatud-an nga moy hinungdan sa cancer. So ang uban ani makakos siya og kanang kunggo sa kanang sa lawas no warts. Okay. So ang syempre kay sa kwelyo man sa matres no ang mga babayi gyud ang pinaka-risgo nga maka-acquire aning sakita. So naay mga termino nga gigamit si Doc, no? Mga kwelyo sa matres, may nang matres na kwelyo. Abi na to og sa t-shirt na, no? So mao kini no ang dali nga pagpasabot, no? Kanang layman's term nga gigamit ni Doc nga kwelyo sa matres. Doc, no, naagi ni siya basig yun. Kaming laki na sa mi kwelyo sa matres ani. So naara gini sa babae, Doc, no? So mo na siya ang hamubo nga pagpasabot, sayon nga pagpasabot kung unsa ning cervical cancer gikan, no? Gi-mention ka, Doc, nga gikan sa kasagaran ani sa pakighilawas. All right. Unya na aning specific nga virus, daghan ni sila pero kini siya nga virus mo ni siya hinungdan. No? Sa tuingan gyud sa virus, Doc? Human papillomavirus. All right, no? So kana Doc, wa man tay Bisaya gyud ana nga termino, Doc, no? Okay. So basta mo na siya, no? Kasagaran gikan siya sa pakighilawas may mahigala. So kasagaran, Doc, kinsa may mga vulnerable ani nga mga kuan? Naatay mga risgo, no, mga risk factors nga maka-acquire ni aning sakita. Okay.
Una sa tanan, ang kaning sayo nga edad sa pagkipaghilawas. No, sa mga babae nga wapay 14 anyos o paubos. Okay, 14 anyos pa, boss. Oh, Okay. 14 years old and below, no, na nagsugod una og pagpaghilawas. Ikaduha, ang kaning mga babae nga manganak sa panganay sa wapay 17 anyos or 17 anyos. Primero pa, panganay, no? Primero niya, wala pa 17 Oo. anyos. Mo ni ang mga age group Age group. nga vulnerable siya. Okay. Sunod, ang kanipong kung adunay kitay daghan nga pares sa pagpaghilawas, no, or multiple sexual partners. Multiple. Okay. Unya, ikatulo, dunay kasinatian sa uban pang mga sakit nga makuha sa pakipaghilawas. Kaning mga gitawag natong sexually transmitted infections. Ang ikaupat nga risgo, kaning naatay 5 or mas daghan pa nga anak. So sa mga babae nga nanganak na sobra sa kapito, kinitungod kay ang sigig pagmabdos mag-expose ang ginatawag natong transformation zone nga parte sa cervix or kwilyo sa matres nga mao'y mataptan sa human papilloma virus. Okay. So mao kini mga higala, no, mga angay na tong sayra, no, nga mga edad nga posible, no, nga mataptan nining matang sa sakit unya matud pasad ni Doc nag-mention siya about multiple, no, kanang gitawag to multiple use. Pwede multiple use. So gilikayan kung mahimo likayan gina siya kay usa ni siya sa mga hinungdan mga higala sa cervical cancer. By the way, nakaginhawa na gyud siguro ni atong ipaila karon, no. Kay taas-taas begining hagdan ri padong sa studio mga higala. Sige di nato langanon ato dayong ipaila ang usa sa atong mga bisita sad karong buntaga. Usa ni siya ka gynae onco. All right, that's right. Specialista ni siya sa gynae onco. Wailain kundi si Doktora Helen Amorin. Doc, mayong buntag. Mayong buntag diha ni mo, Sir Tats. Nya, Doc, ang atong mga, ay kalimti, Doc, itong mga mahal sa kinabuhi sa pag-greet. Siyempre. Good morning sa tanang mga tigpaminaw aning Sir Tats. Very popular program diri sa DYLA. Thank you for having us this morning. Yes. So, mao kini, no, ang mga bisita nato karon nga muhatag nato igo gayud nga kasayuran kabahin sa tuang topic karon mahigala kabahin sa cervical cancer. Now, mupadayon ta, no? Siguro si Doc ani Helen makatubag nga ani, no? Is it possible to lower risk of acquiring cervical cancer and how? So, very good question na siya, Sir Tats. Kay kaning klase sa cancer actually, no, the good thing about it, it is preventable. Okay. Dili ni siya pareha ng ubang klase sa cancer nga hereditary bitaw. This is basically an acquired cancer. So, makuha ni siya nato through certain practices. Sama atong gisulti ni Dr. Hamoy, no, kanang sayo kay unang nakighilawas, no, kaya nga atong kwilyo sa matres sa mga babae, kaya mga laki may kwilyo, ang mga babae ang ilang kwilyo sa matres immature pa, so dili pa hinog para mo sagang aning human papilloma virus. So mo na kung sayo magsugod and then ma-infect, eventually mahimo na siyang cancer sa ubang babae, although dili man hinuon pud sa tanan. Unya, ang ikaduha is katong manigarilyo. Kay kaning nikotina sa sigarilyo, naapod ni siya ipikto ngadto sa kwilyo sa matres. So if a woman is a cigarette smoker, it also increases the risk of developing cervical cancer. But of course, we have to bear in mind nga kani sila tanang mga risgo sama ng panigarilyo, sayo magsugod og pakigilawas, daghan og paris, kani sila tanan maskin pag naa ka ani pero wa ka atong human papilloma virus, dili gyud ka makakuha sa cancer sa kwilyo sa matres. Okay. So katura gyud siya nga maong virus mo ay makakos. Yes. Alright. So kung maglikay taan na niya, malikayan nato ning cancer sa kwilyo sa matres. And I have to also emphasize nga we also have to have a healthy lifestyle. Kay kung nindot ang atong immune system, maskin unsa nga sakit, no, mas dako ato ang chance nga makumbati nato na siya. Mga docs, unsa ka importante, no, kanang early detection and prevention program, no, for cervical cancer? So, it is importante yung kayong madetektahan nato dayon ning cancer sa kwilyo sa matres kay namangod ni siya gitawag og pre-malignant stage. Pasabot, dili pa siya cancer.
padung pa lang siya dito. Pero naagid siya chance nga kung ma-detect and then ma-treat, ma-reverse, dili na siya mo progress to cancer. So dako kay na siya nga butang, no, in terms of health, kay dili na mo undergo og kanang mga grabe nga procedures, no, such as chemotherapy, radiation, nga napoy impact sa lawas sa pasyente. Nya gawas pa na, it's also very cost effective, kay dili na kinahanglan mo agi og expensive nga mga treatments, kay as we all know, di ba gid barato ang magpatambal sa cancer. Tinuod. So mas maayo gyud nga malikayan. So mo na ilang gisulti, no, the old saying na an ounce of prevention is worth a pound of cure. So mas maayod nga kuha na lang, no, mulikay kaysa masuta na and then kinanglan pag ita matambalan. Okay. So mo ni mga importante mga higala, no, nga atong sayran ug atong hinumduman mga higala haron malikayan nato. Matud pa, this is preventable. So napagitay nagitay mahimo nya mas maayo gyud ang prevention, no. Unya prevention at the same time ang kanang education yun kabahin sa maong matang sa disease, no. Now Doc Lori, unsa may angayan, no, nga kanang hibaw-an sa usa ka tao nga madangatan ani nga angay niyang buhaton ka haron, or baka kung nana siya unsaon sa iyang buhaton nga mahimo siya totally cured siya. Para sa mga kababayenan, importante kaayo nga magpa-screening kita, no, kanang gitawag nato pap smear. So mao na siya pinaka-epektibo nga paagi para mahibaw-an nato earlier kung aduna ba kitay HPV or human papillomavirus infection. Okay. Nga mo pinaka-hinungdan nga nung maka-acquire taan ng sakita. Doc, kung magisgo tag pap smear, mga unsang idara siya nga angay siya nang magpa-pap smear? Ang pagpa-pap smear, no, mag-start na sa 21 anyos. 21 years old. Okay. Napailain nga kinahanglan sa iyahang sitwasyon nga kinahanglan gid siya magpa-pap smear aside sa age. Karon kuan ni siya ang guidelines nato nga regardless sa iyang sexual status, no, kung naana ba siya experience sa pagipaghilawas, ang mga 21 years old pataas ato na jud siyang ipa-start o I-encourage gid siya encourage na siya nga magpa-pap smear. So ang pag-pap smear, Doc, regular unsa man siya, annual o annual. this is an annual test, no? So daghan kayong kuan mahigala, no, kung kamo diha, no, kung gusto gid mong masayod haron ma-prevent, no, kung nagpangidaro na mo 21 anyos, unya gikinahanglan na, no, gi-require na matud pa nila ni Doc Lori o ni Doc Helen nga kinahanglan na gyud mo undergo og pap smear. Anyway, naaman na siya na karundok na mga libre naman, part naman ni siya sa health programs nato sa kining gobyerno, no. Actually, good thing you mentioned it, Sir Tats, kay karon manggod because of the kanang bitong mga gamit nga kinahanglan i-require for the pap smear, like slides, kanang mga brush, and then kinahanglan pag og tawo nga mobasa. That's why not just here in the Philippines but even in other low resource countries like the Philippines, we have to admit we are third world, right? Yes. So, maski nang ubang nasod nga sama nato, nagamit sila og alternatibo, which is ang acetic acid, no, kanang ordinary table vinegar. That is what is being used right now in lieu of the pap smear. But akong i-point out, ang gold standard gihapon for screening para makibawta whether natay pre-malignant lesion or even malignancy or cancer sa kwelyo sa matris is still pap smear. Pero tungod lagi sa limitasyon sa infrastruktura, sa logistics, no? Like for example, walay mga gamit, walay tawo nga mobasa. Correct. Mo nang nangita og pamaagi, and this is the visual inspection with acetic acid. So there have been already kanang some centers that have been trained. Like for example, there is a Cebu, and fortunately kita mo toy pilot area, no, for this project by the Cervical Cancer Prevention Network or CCAP. Diha sa Minglanilla, no, kanang ilahang health centers diha, kibalo na sila mo perform og visual inspection with acetic acid. And of course, Vicente Soto, we also offer it to our patients. This is more cost effective because di na ta kinahanglan atong mga huraminta. We only need the acetic acid and the speculum, and that's it, no? Makasulti ta sa pasyente kung nabay diferensya or wala.
Doc, aside din sa Minglanilla nga imong gi-mention na apay mga lugar nga pwedeng maka-perform ani. Actually, as I've mentioned, ang Vicente Soto and Vicente most of the Soto. hospitals here in the kaning sa syudad, no, because the OBs have been trained already. Kibalo na sila unsaon. Pero sa mga provinces, Doc? Sa provinces mo na atong gustong makuan. That's why mahitabo, no, that's why si Sir Ronald early this year was telling me nga nindot unta kung matrain na sila sad, no, para dito sa ilahang dapit maskin og di sila makaanhin nga diri sa syudad, makakuan sila aning benefit sila from the visual inspection with the acetic acid. So kung baga dinhi pa lang gyud na siya sa duol sa syudad, Sir Ronald, no, kining maong mga pamaagi. So nindot unta kung ma-spread out na ni siya, at least ang atong mga naa sa probinsya nga lagyo din sa city, dali ra ang access. Ug ingon sab sa ubang mga lugar, no, dili lang din sa tuas probinsya sa Sugbo kundi sad sa ubang mga lugar. Apan ato mga higala ato ning ipadayon ang atong pakiginabi nila ni Doc, ni Sir Ronald og ni Ma'am Lorna, no, karon taud-taud human lang sa dugang informasyon. Kahibaw ba mo nga adunay mga pamaagi aron malikayan ang cervical cancer? Lakip ni ini mo ang taga-adlaw nga ehersisyo, pagkaon og mga makapahimsog sa panglawas ug ang paglikay sa panigarilyo. Natala sa Philippine Cancer Facts and Estimates ni atong 2009 nga adunay 12 ka mga babayi ang makabsan og kinabuhi matag adlaw, samtang gibana-banang 5 sa 10 ka mga babayi nga nag-anto sa cancer ang makabsan sa kinabuhi sud lamang sa 5 ka tuig. Kini si pagtuki Roxana kato ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauhing kalihukan o panghitabo sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated. Gidesignar sa syudad sa Talisay ang labing uwahi nga Biyernes sa Mayo isip gabi sa Kabilin o Night of Heritage subay sa samang kalihukan nga gipaluyuhan sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated kun Rafi. Ang maong pagdesigner resulta sa naaprobar nga resolusyon ni City Councilor Doroteo Imet nga mausab ang chairman sa Committee on Tourism, Arts and Heritage Council. Kahinumduman nga unang gipahigayon ang gabi sa Kabilin niadtong Mayo tuig 2007, diin gitambayayungan kini sa Rafi, Cebu City Government, Department of Tourism 7, isip pagsaulog sa National Heritage Month ug International Museums Day. Nisalmot ang syudad sa Talisay sa kalihukan niadtong tuig 2014, diin matod pa ni Imet naghatag og higayon sa syudad aron mailhan sa international nga komunidad. Dugang pa ni Imet nga pag-aprobar sa resolusyon makatabang sa turismo sa syudad ug magsilbi usab nga oportunidad alang sa mga nagkariyang inisyatibo sa Kabilin. Naaprobar ang nahisgotang resolusyon atol sa regular nga sesyon sa konseho. Gipasidunggan ang Mega Cebu nga gipaluyuhan sa Rafi inubanan ang nagkariyang pribadong sektor atol sa 40th nga anibersaryo sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD. Laing pribadong sektor ang hatagan og pasidungog maong Cebu Uniting for Sustainable Water, Philippine Business for Social Progress, lakip usab ang mga nagkariyang ahensya sa gobyerno. Gila usab isip Father of MCWD ang kaning mayor sa syudad sa Sugbo nga si Eugelio Yoyong Bores din ang iyang anak nga si Andres Bores ang nidawat sa posthumous recognition. Kahinumduman nga nisuporta ang kaning mayor sa ordinansa aron mamugna ang water district niadtong tuig 1974. Ang maong kalihukan gipahigayon agig pasalamat ngadto sa mga nagkadiyang katambayayong ug kliyente sa MCWD. Nihangi usab ang General Manager sa MCWD nga si Ernie Delco papadayunon ang suporta sa katawhan ngadto sa water district sa umaabot pa nga 40 ka tuig. Ug mao kini ang nahitabo karong simanaha sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley. Maayong buntag. Ang Eduardo J. Oboitis Cancer Center kon EJAC sa programa mo sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta mga higala, no? Live gihapon kita karon din sa studio. Kuyog nato ang atong mga bisita, si Doc Helen, si Doc Lori, si Ma'am Lorna ug si Sir Ronald, no? De Los Reyes nga mo ato ang resource persons karong buntaga mga higala. Okay, Sir Ronald, una sa tanan
kining about latest data and statistics, no, sa atoa sa EJAC nga atong na kuha o na-gather about cervical cancer, sir. What's the latest data? I think ang usa siguro nga makapa-interest sad siguro sa atong mga listeners or sa tanan natong mga makadungog ini nga programa sa nga, like for example sa Metro Cebu, ang mga babae gyud ang pangidad nga pinakadaghan nga maigo ini nga sakit is katong mga babae nagpangidad ro na og 35 hantod 60 anyos. Mao ni sila pinakadaghan. In fact, like sa Metro Cebu alone, more than 80% sa mga ma-diagnose niya are women within ana niya nga age group, 35 to 65 years 35 old. above. Pero ang pinakadaghan gyud kay nga maigo kini siyang 50 to 70 years old, 45% ana niya sa mga babae within sa Metro Cebu maoy kasagaran nga ma-diagnose ini nga sakit. Pero ang pinaka-importante ini nga part that's kay sa Metro Cebu masadgod sa matag na po ka mga babae ma-diagnose og cervical cancer. Okay. 8 kabuk ana niya late na nga stage. Oh. So that's why what we wanted jud to happen nga mabaligid unta ang atong nga sayo pa statistics mas daghan gid unta ang ma-diagnose sa early nga stage. And I think also sa siya sa rason gani nga more than 50% sa mga babae nagpangidaron og 50 anyos hangtod sa 65 anyos. Maoy sila'y katong mga na reported nga mamatay ini nga sakit. Kay daghan pa mang jud good gihapon ang late diagnose nga mga kaso. Though base sa atong statistics increase naman na siya ang katang mga early diagnose nga mga cases pero hinay kapakaayo ang increase. Okay. So I think kinahanglan pag yun kayo i-popularize og maayo pero at the same time I think sa mga labi na sa mga kababayan or even ng mga lalaki labi na katong mga bana ba nga mo encourage sila mga asawa nga magpa-screen regularly. Para gid unta ma-detect na to og sayo ang kining mao nga sakit sa nahisgutan na ni Doc Helen o Doc Linlin ganina nga early detection usa sa pinaka-importante gyud nga pamaagi para ato ning mabatukan nga mao nga sakit. So meaning to say, Sir Ronald, it is a team effort yun siya, no? Team sa asawa o sa bana. Dako kay sa role magkuanan sila, magtinabangay sila niya ang bana kana no ang support niya to and also to encourage no sa asawa nga magpa-screen yun. Sir Ronald, unsa may kasagaran sir sa inyong hibaw-an base sa atong pagtuon nga anong late man gyud kasagaran unsa may hinungdan? Normally gyud kay ang atong gyud mga patients kay nabilong magyud ni siya sa kining mga ang low income nga brackets ha. Ang usa gyud sa ilang rason man is gawa sa kahadlok kini yung walay kwarta. Okay. Walay means or ikabayad ba? Thinking kasi nahisgutan ng Doc Helen ganina costly man kaayo ang pa-check up ka kinahanglan ka na ay kwarta murag inana nga mga rason ba. Pero ako I think usa sa gyud siguro sa makapaagat gyud is ang kini suporta sa pamilya. Okay. Kay kasagaran sa pasyente nga for example nga mo duol for example nga mangayo og assistance kasagaran gyud naa man gyud kauban nila nga members pamilya kun dili man gani ang bana kining anak nga mo kuan ba kay bisan pa og kuan moingon man gyud ang pasyente nga hadlok sila or wa sila kwarta. Pero ako I think ang encouragement sa membro sa pamilya dako sad kayo og role nga ma-detect or magpatambal ang pasyente. Kay ako daghan man kayo kasagaran sa pasyente nga naa man gyud suporta gikan sa ilang membro sa pamilya. And I think atong kauban diri karon makahatag siya og iyang kon siguro. Yes, karon totoo si Ma'am Lorna no ato ning pangutanon pod sa iyang kasinatian. Pero Sir Ronald no siguro kanang usas mga factors pod kanang kahadlok gyud. Kahadlok tungod kay kuwang ta sa edukasyon, kuwang ta sa nahibaw-an. No kay one time lang ako lang mismo nga nagpa-check up ko sa atong doktor. Unya sus nakoy nabatyagan stiyan. Wala pagingon nga ipa CT scan, ultrasound CT scan, bro kuyawan ko yati na. Pero kana no, pero siguro pagkahuman nato
fortunately wala man gyud, no? Negative man siya. Makaingon ko nga, I think ang kuan gyud, ang makapakuyaw na to ang kining kakuwang sa kahibalo. Ang usasad siguro murag ang kuwang sa gyud kay sa ato based sa mga experience nga dili kaayo ta maghuwata nga natay gipamati una ta magpa-check up. Kana. Common case Usasa na na. po na sa mga patient. Wala pa gyud may patient ganian nga maingon nga kanang sir magpa-screening ko mo avail ko sa inyong programa nga wala siya gipamati ba kasagaran gyud sa mga patient gyud nga mo Naagi gipamati. nanay mga symptoms pero supposed to be sa nahisgutan na sad ganina sa atong mga kauban diri nga doctor ni Doc Helen og din nga I think the best time gyud nga magpa-check up is katong the time nga wala gyud mati sa nahisgutan na nga regular man ni siya nga screening nga kinahanglan gyud unta nga pag-obserbaran sa tanang katong nahisgutan nga pap smear or katong VIA kung available ang VIA sa ilang nga lugar. So kada sad siya nga anggulo murag hopefully nga mahimo ni siya nga kuan ba nga as popular as kini atong gitawag nga Facebook da ba ang screening gani.